Ako pangutana. Unang pangutana. Mr. Speaker. Nag-iskot mo kong sabat. Ako pangutana. Uyon ba ka nga ang mga apostoles sa keeper sumala sa Biblia? Ay mga Hudyo man sila. Pero kita ka mga Pilipino man ta, pag naagani tawag ang mga Pilipino nya mag-angkon sa keeper bugos na fake. Ay kadto pangutana. Pala pangutana. Kadto pangutana. Kay kadto pangutana kay ni uyon mo ka nga ang mga apostoles sa keeper sumala sa nakasulat sa balang kasulatan. Nya nag-iskot mo ka ganiha nga ang nagpatay kang Kristo katong mga sabat keeper. Ikaduhang pangutana, uyon ba ka nga mga apostoles apil sa pagpatay kang Kristo? Ang Sabbath keeping gitawag sa law of the land. So kinahanglan ang tanan mo sunod. Pero ang question, kinsa nagpapatay? Ang nagpapatay mga Sabbath keeper. Katong tawag ang mga Hudyo kay ang katong mga apostoles dili naman to sila mga members sa Judaism. Dito lang convert sila mga Hudyo. Pero mapursige sila, mapugos silang tuman sa gitawag og Sabbath keeping nga naman sa inungdan kay law of the land man siya. Next question. Katulong question. Last question, last. Last question. Katulong pangutana nako. Kinsa man nga mga sabat keeper nga ang nagpatay kang Kristo nga sumala sing di mo kamo angkon nga ang mga apostoles apil sa pagpatay sa Kristo ay sabat keeper man. You cannot use the truth in particular as the truth in general. Mura ba nakakita kag di makabulok nga tawag ining kamatis o sa kabukag ng kamatis ang bulok na tanan. Komposisyon na. Again, you cannot use the truth in particular as the truth in general. So, kumingon tag mga Sabbath keeper, buoti pasabot kanan maong gitawag mga tawahan na nag-implementar ka na, istrikto sila pag nag-implementar sa gitawag og Sabbath keeping. Buoti nagpapatay kang Kristo, pero ang mga apostoles kung tan-awon nimo, bago namang relihiyon sila. Bago naman ang ilang relihiyon, so dili sila nagpapatay. Bago naman ang ilang relihiyon. Mabata i-convert nilang mga Hudyo, himuon nilang mga Kristiyano. Kaya kung pariha pa ang tawag inyong mga apostoles kani abtong tawag inyong mga Hudyo, pwede na i-convert ang mga Hudyo, okay na to. Next. Wala na. Tulo lang. Okay. Okay. Isa pa kisa. Lapay na. Naman. Lapay na ida naka-line up. Sama. Okay. Dito ka David. Na may priority. Priority. O senior man, priority. Tulo lang ka pangutana. Tulo. Ang pangutana, mo ni. Kay Sabbath keeper man ang pagpatay kang Kristo. Ang amahan kay Sabbath keeper apil diay sa pagpapatay kang Kristo. Wrong. Ang amahan dili Sabbath keeper nga naman kay ang amahan dili man sa subject sa balaod sa Sabbath. Mahimo lang kang Sabbath. No, lang. Answer niya ni answer. Dili man kun nga tag Sabbath keeper manggod, under ka sa balaod sa Sabbath. Kung sa matong tawag anang balaod sa Sabbath, kinahanglan mosulod ka sa adlaw ipapahulay dun sa sinagoga adlaw ikapito. Question, under ba ang Dios ana? Ang Dios dili under sa bisan unsang gitawag og balaod. Samala sa nakasulat sa Biblia kanang sa Henesis nga ang Dios ipahulay, dili man na balaod. Pag implementar ka na ang Dios mipahulay sa adlaw ikapito, dili na balaod para niya nga mosunod siya dito aron mong simba siya. Kung tinuod nga subject sa ni anang mong adlaw ipapahulay, kinsa mapigisimba ana niya adlaw? Ako na, ayaw na say-say. Tubag mo. Tubag to niya. Ikaduha pangutana. Sa dili subject sa amahan ang adlaw nga Sabado, dimudo. Ang pangutana, dimudo gani. Kung sa kuwan pa sinasila, dimudo. Ang amahan kay dili subject sa adlaw ipapulay, ang pangutana mao ni. Nawala dito ang balaod niya nga sa adlaw ipapulay gihatag sa iyang katawan. Pagsugod sa pagbuhat sa kalibutan mo pa may balaod nga mapahulay ka sa adlaw ipapahulay. Kinsa may hatagan niya sa gitawag og balaod? Ha? Kinsa may tagaan niya sa balaod anang panahon na nga wala pa gyud gihimo ang kalibutan? Ay sa bayo ba? Wala pa gyud gihimo. Gitagaan ang hatagan og tawag anang balaod ang tao. Nya kanang panahon na pa may tao ana. Di ba? Di pahulay gani siya. Sa lagi ba? Di pahulay. Di kami naman sa ko. Wala gini pait lagi. Pamanasa siya. Na-interest mo ka. Wala interest. Tama na. Patubagas ako. Patubagas ako. Patubagas ako. Patubagas ako. Okay. So karon,
So karon, Usay-say ha? naman. Alang tubag man ko. Tubag man ko. Tubag lang to. Di ba? Okay, ani. Ang balaod gihatag ang balaod sa tao. Sa pagbuhat sa kalibutan wa pay tao. Sa dihang gihimo niya ang tao ika-6th day, tagaan niya diretsong balaod nga magpahulay ka sa ikapito. Wala oy. Maabit ang pagkang ikapito kaadlaw ni pahuway siya wa mo sabihin nga sunda pud ko ninyo. Wala oy. Pero gihimo sang gitawag og pattern sa gitawag og mga Hudyo ngano man tungod kay mao man na ang ilang kasabutang tali sa Dios ug sa Israel nga mopahulay ka sa adlaw ikapito. Mga Hudyo way labot Pilipino. Okay. Ilunggo kami duha. Ikatulo. Last question. Ang tuwag sa iyang mga saysay, ang balaod gihatag na tibok na kalibutan may tao na. Si Kristo nga daan naana sa dapat sa Ginoo. Ang pangutana. Mali. Si Kristo Ang pangutana mao ni, si Kristo ba o di tao? Okay, tubag si Kristo dili lunlong tao. Nahimo lang sa tao. Paminaw sa Pabinaw. Ay sa okay. Mo gani nga na moderator kay para ma-moderate na to ba? Hoy! Control na to. Ay sa Tumpag lang tama sa ginawa. Sige lagi. Paminaw po. Paminaw po. Basta mo tubagan niko, paminaw sa kinaminaw mo ko sa pagkana. Moderator. Human! Okay, yan. Mutubag ko. Usa na kada kong binuang, nga maingon ka nga sa wala pa ang kalibutan, ang tao na anak kay anang panahon na si Kristo tao na. Wrong! Mali! Nahimong tao si Kristo na ana ang katilingban sa mga Hudyo. Tanawag yun lagi na, ano man, kay pati palpakan ninyo. Palpakan! Ay sa lagi kay di lagi ka po kay iyaha mo ning ansi iyaha mo ning tubak ay sa ayo kan pag tinuod sa palpak ay sa Palpak! nalagay tayo ko pangutana kay nalagay mo moderator para maghapsay ay sa okay lain na po lain ang utana na lain mo Palpak! Kanong palpakan? ayaw lagi ayaw sa Kanong palpak? Tepa. Sir. Kanong palpak? ay sa ay lagi ayaw na gani man ka pangutana oh gani ayaw na sa madistract ba oh pangutana Kami 100% naman good. Kami nga langit nami. Wala may segundo duha. Isa nagingon. Isa nagingon. Lagi naman po. Ang puno, o sige, basahin ako sa balang kasulatan. Uy, nawa. Once na mo to, Sige. mo follow ka ng Isos. Sige. Ato ang kuwan, kaya naman nag-loading. Once na mo to, ka ng Isos. 16. Sir, dili, sir. Kaya kanang giingon din na nga tawag anang pagtuo na anay proseso nga madawat ni Mas Kristo. Di lang kay tuo-tuo lang ka. Ang pagtuo lagi naay sa maayong buhat. Dili, Diba? sir, dili mao. Ang kanang gitawag og maayong buhat mao na ang mag-preserve sa grasya nga imong nadawat. Tungod ni Kristo, Galatia 3:27. Dili, sir. Dili, magtuo lang ko. Maglingkod lang ko. Tuon na ko, maluwas na ko. Dili, ay. Dili ningon anak. Dili ningon anak kasayo ng kaluwasan. Dili ko na alam kasayo ng kaluwasan. Wa pud as Biblia ng imong gisulti. Wala na kay salig ni Jesus diay. Wala na kay salig ni Jesus. Salig, oy, mao bitaw nga tawag ano nagpasakop ko niya. Mao bitaw nagpasakop ko niya. Diba? Mao bitaw nagpasakop ko niya ngano man kay nisalig man ko nga sigyud ang gitawag og manluluwas. Kasi man ang pundador ni ining maong simbahan. Based sa tawag ining kasaysayan, ang sa inyo mo ay problema. Kaya ang pundador ninyo mga Amerikano ug mga matay mo Amerikano may muluwas ninyo. Kaya kung kinsa gani ang founder mo mabuti manluluwas. Kare, diara. Nagingon diri sa Marcos 9, bersikulo 38, gotop 39, nagingon diri. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa
sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Sa 40, kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41, timan ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Balik ka na itong 41, no? Balik ka na itong 41. Gwapo itong 41. Sige daw. Kay ang dili... Ningon sa 41, timan ninyo kini ang mopainom dili sakop sa inyong simbahan Hindi, kini diri. 40 rather. 40. Kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41. Timan ninyo kini ang mopainom kaninyo tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Reliyon nila. Reliyon din ang sabot niya. Dili pa na reliyon ang pagpasabot. Yes. Ono Dili pa Timoteo nakatulog. 3 versikulo 16 ingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Disgrasya. Sayop. Sayo kita Brad. Sige San Pablo? Kristo. Kristo. Relihiyon ng Kristo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Balik ko na ko pagkontrol po rito ano. Diba? Katawag ko siya nung gikot nga setas ba. Tama mang giingon na ganun sa Kristo. Diba ha? Tama man. Ang inyo man gi-connect ninyo kong galingon. Huwag yung pinabasa din ng UPC. Wala. Number 2. Ingon si Kristo, ayaw sila pagdidi kay dili sila makahimo pagpasipala nako sa laing tawag ng words kay gigamit man nila ang akong ngalan. Pero ang pangutana, niingon ba sa tinuod siya? Tinuod to mao mga tawhana? Basaha na ng 7:21-23. Same gihapon na nagwali.